sikat balita. Nandito mo lang mapapakinggan. Berada FM. Importante, boy! Para sa mga abusado sa gahom, mga saadog ang lihok sa ilawan ni haom. Sa naas panggamhanan nga sige o pasagad, mga mulo sa katawan wana hatagad pagtagad. Mga nagdumala nga puro yaga-yaga, mga binuhatan nga puro yama-yama. Sa serbisyo publiko ni Wingkaw, kauban ng espiyang sinaligang si Kosi. Punto por punto mo komentaryo, kining veterano natong amigo. Ano maya sa gobyerno ato ang hisgutan, tingog sa katawhan iyahang barugan. Manakan birahan, mga hiwing binuhatan, mga kawatan sa kaban sa panggamanan. Di mo magsilbi kay aduna na kami. Wing Abot na kamalasan ninyong mga abusado, kay adunay Wingkaw ubos na mong amigo. Para sa mga abusado sa gahom, mga saadog ang lihok sa ilawan ni haom. Sa naas panggamhanan nga sige o pasagad, mga mulo sa katawan wana hatagad pagtagad. Mga nagdumala nga puro yaga-yaga, mga binuhatan nga puro yama-yama. Sa serbisyo publiko ni Wing Mibanat pagdako ang gintang sa mga adunahan ngadto sa mga kabos diin ang mga adunahan misamot pagkabahandianon samtang misamot pagkautot ang mga pubring uyamot. Mibanat usab ang pagpangabuso o pagpangilkil sa pipila ka mga karahong opisyal sa kagamhanan. Tungod niini namugna kining tulumanon banat sa birada. Mubanat sa pagyagyag sa mga kahiwian sa mga opisyal sa gobyerno nga diin gitahasan sa maayong pagserbisyo apan di ay gihimong gatasan ang sapi o panudlanan sa mga katawhan. Banat sa serbisyo! Banat sa serbisyo! O karon, ani ana ang inyuhang anchorman,